dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, ano sab gini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini ang tulumanon mga langit tong lamdag sa kinabuhi. O gini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing ang mga dapit kaninyo og mga panghinaot kamong tanan karon na kamo sa kabasgog sa inyong mga panglawas, din may magamit na tong punan sa pagtimbang-timbang din makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master kanamo padid sa mga among gitudlo kaninyo. Og kung may mga basahon man nga referensya, gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura karon among mainitong pagpangamustano sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit, labi na sa mga chapter president. Kumusta kaninyo? Din adunay inyong pag-abaga o pag-angkon sa radio station. O kumusta usab diri sa PBCM compound sa tanang nagsunod region o nagbarog sa pagtulunan nga gitukod ni Master kini ang PBCM. O kumusta usab diri dapit sa parte sa Tagaluan kang Brother Jerry Edgila, kumusta brother? O kang chapter president Fernandino Arias no diri sa Tagaluan. O sa makaigsunan diri dapit sa Natumulan, kumusta kaninyo? O sa dapit sa parte sa Bukidnon, Manolo Portage Bukidnon, tanang parte sa Bukidnon, kumusta? O dining tungura dili na to pagkalimtan ang atong obligasyon sa pagpanglikom no para sa PBCM Palace Reconstruction. Og dining tungura karon magakauban o mauban pa ang kauban pang ebanghelista. Mga kaigsunan, kini karon ang inyong igsuon Brother John Kenneth L. Mangalos. Magauban karon aron sa pagtuon sa kamatuoran o aron pagbaday magpaila pang kaubang pang ebanghelista. Kumusta mga kaigalaag mga kaigsunan ug inuman sa mga suking tigpaminaw. Kinusad karon yung igsuon Brother Jimmy Lintapa. Usa na sad nga makauban nyo karon ining programang mga langit ng lamdag sa kinabuhi dinilang sa PBCM. Aros pagpadayon magpaila pa ang kauban nga ministro o ebangelista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ng mga kaigsuunan? Kaninyo igsuon ebangelista Brother Dibs Rizaba, makauban na usab ninyo karon ining atong programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Katambayayon kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Og dili usa na to makauban karon si Brother Rooney tungod kay anaa siya karon sa Manila. Busa kita lang usa karon makauban kaninyo nining atong programa pinanguluhan og pinangunahan sa atong Executive Vice President og at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, uban sa atong kaubang mga ebanghelista og ministro. Og kauban pa nato karon sa studio ang uban pa natong mga magwawali o mga ebanghelista. Og ato lang yung i-generalize sa tanan na lang gyud nga nagpaminaw diin kita na nagsibya sa mga karadyuhan. Kumusta kaninyong tanan mga kaigsuonan? Usab dinhi sa social media diin na nagsudong kanato ang atong mga kaigsuonan, dinhi sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyong tanan mga kaigsuonan? Og ingon niini kitang oras sa inyong pagpatalinghog na ining 39 na ka mga radio stations mabati ang atong programa Visayas ug Mindanao. Aduna kitay matag-adlawng Domingo ug usab matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. O alang sa itong mga kaigsuonang mga PBCM, dili usab na ito paghikalimtan nga aduna kitay tulo ka hugna matag tuig nga gitawag na ito kini og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebrations. Ang March 10, ang August 19 ug ang December 29. Busa atong giawhag atong mga kaigsuonan sa pagtambong niining mga higayuna. Og ato lang i-mention ang mga pipila pagdaginot sa oras. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, ang atong programa mabati sa Power Radio. Matag-adlaw kitang Sabado, mga kahigalaan mga kaigsuonan. Unang hugna, alas 3 ngadto sa alas 4 sa kahaponon. Ang ikaduhang hugna, alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa kagabhion. Live kita sa Facebook, mga kahigalaan ng mga kaigsuonan. Diin ang nag-sponsor niini nga programa kining inyong igsuon ebanghelista usa sa nag-sponsor Brother Dibs Rizaba. Og ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading diin nagapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok,
Villanueva, Misamis Oriental. Og dinhi naman sa Hingoog City, ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati sa Real Beat Radio 104.9 matag adlaw kitang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag. Ang atong programa mga kahigalag mga kaigsunan diin ang nag-sponsors niini unang-una ang atong Executive Vice President ug at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, usab Chapter President Sister Avelina Quisimundo og atong kauban nga ebanghelista Brother Mario Warlito Chabet og ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Og ato pong pangumustahon ang atong PBCM Legal Counsel si Attorney Ramel J. Carion. Ug alang sa gusto mangutana, i-text lang sa numero sa 0917-811-8882. Ug ato pong pangumustahon ang ato ang PBCM listener diri sa Puro 4 Danao saan Misamis Oriental nga si Brother Juanito Bacala. Kamusta ka ni Mondia, brother? Ug ato pong i-display ang atong official nga basahon. Ug grab na kamog copy ani. Makuha kini sa ato ang main brand sa PBCM Palace San Antonio saan Misamis Oriental. Ug hatag ko kamo kang reverend pag-iskot sa tima. Og nini karong tungura no, mga mahal lamong tigpaminaw ug mga kaigsunan ang ato karong pag-isgutan mao kini ang pagdalayg sa Dios nga pagahimuon sa iyang katawhan. Kini ang atong pagahisgutan garon nga ang pagdalayg sa Dios nga pagahimuon sa iyang katawhan. Pero sa dili pa Brother, ato usang pangamustahon Brother ang tanan nga mga nagapangutana nga sila magapaabot sa atong mga pagtubag kay dili nato gikalimtan ang mga pagtubag sa ilang gipangayo nga pangutana. Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana red. Unang-una dinhi, number 1 si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Ang ikaduha si Lance Urais, ang ikatulo Sweet Car, ang ikaupat Boy Ortiga ug ang ikalima Constancio Tansyong Nobo. So mga kahigalaan ug mga kaigsunan, ang tubag sa inyong pangutana mabati sa RPN DXKO sa oras alas 12 sa udto ngadto sa alauna sa hapon sa matag adlaw kitang Domingo. Og balik kita sa atong paghisgutan nga tema no, ang pagdalayg sa Dios nga pagahimuon sa iyang katawhan. Pero sa dili pa ato usa nga ipabati ang usa ka bililhong awit Brad Kenneth, Brad Jamie ang usa nga nag-ulahan nga awit nga atong gikompos ang bag-ong Jerusalem. Daghan nga pagtulunan nagpamatuod sa bagong Jerusalem. Sayon sa pagsulti pero lisod nila kapamatudan. Bisan padala nila ang balaang kasulatan. Tungod kay sila diliman mauy katumanan nga mo patinaw sa kamatuoran ginamit ang kasulatan. Kini karon ang gipamatuod sa mga pundok spiritual division. Sa karaang Jerusalem ang wali dito bato sa pamag-ang nga mao si Ginoong Hesukristo apan sa bagong Jerusalem ang wali dito batong puti nga mao ang Espiritu Santo. Ang katumanan sa Espiritu Santo. Divine Master Thomas D. Eugenio Señor kini
Gipailan na sa tinuod nga mga ministro pinangulohan ni Reverend Charlie Eugenio. Kung gusto ta og kasiguruhan, pamatiya ang mga ministro sa PBCM sa pagbasa sa balaang kasulatan. Dito wala kanila'y pagdugang o pagkulang sa pagwali nila sa balaang kasulatan. Sa karang Jerusalem ang wali dito bato, sa pamag-ang nga mao si Ginoong Hesukristo. Apan sa bagong Jerusalem ang wali dito batong puti nga mao ang Espiritu Santo. Ang mga ministro sa PBCM sa pagbasa sa balaang kasulatan. Dito wala kanila'y pagdugang o pagkulang sa pagwali nila sa balaang kasulatan. Okay, no, nabati na to ang usa ka bililhon ng awit o dinhi kita karon sa atong pagtuon nga ang pagdaleg sa Dios nga paggahimuon sa iyang katawhan og ang atong standard nga pagpamatuod ba deber nga gihatag ni Master nga adunay mga kipakita o mapakita nato sa iyang pagtudlo nga kung magpamatuod ta dili gid pwede nato nga ang mga nakasulat sa maong sita sa Biblia dugangan nato pag-esplikar kung mauna na ang pagkasulti o dili pud pwede nga kulangan nato ang mga nakasulat diha sa pagbasa sa Biblia. O haing kini brother nga atong hatag kanila ingon nga standard nga pagtudlo ni Master kanato. Ni Areb, mo kini ang mga kapitulo o bersikulo diin standard na to Reb nga kung muhatag kita sa pagtubag kanay dili gyud kita magdugang og dili magkulang kundi base lamang kayod sa balaang kasulatan ug maupod ang sulti ni Master kanato niini. Atong pagaprubahan Reb, atong pagabasahon ang mga bersikulo. Unang-una dinhi sa Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32. Ikaduha ang Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2. O ang ikatulo ang Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ngadto sa 6. O ang ikaupat Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2. O ang ikalima ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 hantod sa 19. O ato lang pagaproybahan Reb atong pagabasahon kining Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32 mao kining nakapahayag bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Busa matinaw sa nakasulat sa Biblia nga bisan unsa diyang butanga nga gisugo sa Dios nga pagabuhaton para sa iyang mga katawhan, matod pa dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Busa tungod kay ang mga katawhan sa Dios ang pagdalayg sa Dios nga paghimon siyang katawhan. Adunay mga tagna o pahayag sa Biblia nga buhaton diri sa silong sa langit. Ayon kini nga dunay buhaton sa tao nga gipakita na sa Biblia diri sa silong sa langit. Brad Jimmy, sumala sa nakapayag. Okay, Reb, ato lang pagkabasahon. Dini sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 4. Sa 1, adunay panahon alang sa tanang butang o panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ilalom sa langit, panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot ni adtong natanom na, panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo,
panahon sa paglumpag ug panahon sa pagtukod, panahon sa paghilak ug panahon sa pagkatawa, panahon sa pagbalata ug panahon sa pagsayaw. Nakita nato nga ang bersikulo 1 nagpahayag no nga adunay panahon alang sa tanang butang o panahon alang sa tagsatag sa katuyo ilalom sa langit. Nya ang bersikulo 2 nagpamahayag nga panahon daw sa pagkatao, panahon sa pagkamatay, panahon pud sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot ni atong natanom na. Bersikulo 3 pud gitinaw panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo, panahon sa paglumpag ug panahon sa pagtukod, panahon sa paghilak sa bersikulo 4 ug panahon pud sa pagkatawa, panahon sa pagbalata ug panahon sa pagsayaw. Doon na di ay nakita nato nga panahon sa pagsayaw. Kini bang panahon sa pagsayaw? Kini ba, Brother, para sa mga katawhan sa Dios aduna ba'y pagsayaw sumala sa nakasulat sa Biblia? Isip pagdalayg sa Dios nga pagahimuon sa iyang katawhan? Naareb, niya atong pagabasahon, pagapruibahan nato sa Salmo 150 bersikulo 1 ngadto sa 6 ingon ining nakapahayag. Daygon ninyo si Jehova, dayga ang Dios nga anaa sa iyang balaang puloy-anan, dayga siya diha sa kalangitan sa iyang gahom, dayga siya tungod sa iyang mga buhat nga gamhanan, dayga siya sumala sa iyang labaw nga pagkahalangdon, dayga siya nga adunay huni sa trumpeta, dayga siya nga adunay salteryo ug alpa, dayga siya nga adunay gagmay nga tambor ug pagsayaw. Dugang pa, dayga siya uban ang mga tulunggon nga kinuldasan ug organo. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang nga matunog. Dayga siya nga adunay mga piyang-piyang nga malanog ug tunog. Ipapagdayig sa tagsa-tagsa nga adunay gininhawa si Jehova. Daygon ninyo si Jehova. Kumao, matinaw sa bersikulo 6 nga ang mga katawhan sa Dios gisugo ipagpadaig sa tagsa-tagsa nga adunay gininhawa si Jehova, daygon ninyo si Jehova. Ato pa, dili ang Espiritu Santo, dili pud ang atong Ginoo Kristo, nining punto nga aduna di ay maong pagdaig nga pinaagi sa pagsayaw sumala sa nakasulat sa Biblia. Pero kinsa kining mudaig pinaagi sa mga tulunggon o sa mga pagsayaw sa nakasulat sa Biblia, Brad Kenneth? Atong basahon Reb diri sa Salmo 149 bersikulo 1 hangtod 2 ang gingon. Dahigon ninyo si Jehova, panag-awit kamo kang Jehova og bag-ong alawiton, ug ang iyang pagdayig diha sa katilingban sa mga balaan. Papaglipaya ang Israel, diha kaniya nga mao ang nagbuhat kaniya. Papagmayaa ang mga anak sa Sion sa ilang hari. Kung mao matinaw mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsonan, no? Nga sa nakasulat sa gibasa kanina ang Salmo 150 bersikulo 1 hangtod sa 6 nga dunay pagdaig pinagi sa mga tambor o mga kinuldasan o uban sa alpa o uban sa pagsayaw. Pero kung kinsa man, nakita nato diri sa Salmo 149 1 o 2 nga sa gibasa ni Brad Kenneth nga daygon gyud si Jehova, dili ang Espiritu Santo, dili pud ang atong Ginoo Kristo nga adunay pag-awit og bag-ong alawiton. O kung kinsa man kaning modaig sa bersikulo 2, gisgutan, papaglipaya ang Israel diya kaniya nga mao ang nagbuhat kaniya, papagmaya ang mga anak sa Sion sa ilang hari. Kung doon na may mubuhat, katudi ang nabasa nato sa bersikulo 2, kung balikan nato, papaglipaya ang Israel diya kaniya nga mao ang nagbuhat kaniya. Ang Israel di ay mo'y mudala sa paglipay o pagdalay ngadto sa Dios. Sa Biblia, kinsa kining Israel, Brad Jimmy, sumala sa nakasulat sa Biblia? Mo ni ang tawhan sa atong Ginoong Jehova. Ato ang pagbasahon dinhi sa kadong Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24.
Gingon rin nakabahayag, ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel, og magapahamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kagulingon nga dapit, og dili na mabalhin. Ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Sa 24, og ikaw nagatukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel, aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan, og ikaw Jehova mahimong ilang Dios. Busa matinaw sa pangutanan nato, kinsa kining Israel nga mo'y nag-awit, mao di na ang katawhan sa Dios. Mo nang answer pangamahal lamong tigpaminaw makaigsunan, katawhan din na sa Dios. Nga ang Dios nagbuhat, nagpili og dapit, nga gipahamutang nga dili niya balhinon ang iyang katawhan, nga mauna sila ang mudaig nga adunay mga kinuldasan, mga tambor o adunay mga pagsayaw pod o adunay mga alpa. Sumala sa nakasulat sa Biblia og kining katawhan sa Dios nga mo'y muhimo sa pagdalaig. Sa bersikulo 24 gitin-aw nga dili daghan ang katawhan nga iyang gitukod, ug ikaw nagtukod diya kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan. Kung mao, kung ba pa sa atong kapanahonan karon, kung kining PBCM mao ni ang katawhan nga gitawag og Israel, usa lang gyud ka PBCM. Og kung kining PBCM mao ni ang Israel nga mohatag og pagsayaw og pagdalayg, pag-awit og sa pagtugtog sa may mga kinuldasan, sa dapit lang gyud nga dili man balhinon. Unya kay ang PBC naman sa Barangay San Antonio, sa San Antonio gyud ang katawhan sa Dios. Sa ehemplo nga atong nakita sa sistema sa Israel. Karon, kining gitawag og Israel nga katawhan sa Dios, kini bang Israel mao ba ni ang opisyal nga pangalan sa katawhan sa Dios, Brad Kenneth, sumala sa Biblia? Atong pagkabasahon Reb diri sa unang hari, kapitulo 18 bersikulo 31 ang gingon. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato, sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob, nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa ang opisyal daay nga ngalan gitawag og ang Israel mamaoy imong ngalan. Nga kanang Israel nga maoy gihimong ngalan sa katawhan sa Dios, gikuha kana gikan sa ngalan ni Jacob, kaya ngalan ni Jacob gilisdan nga Israel sumala sa Genesis 35:10. Karon, tungod kay sa atong nakita kaganina sa Salmo 149:1 og 2, kung balikan nato, daygo ninyo si Jehova, panagawit kamo kang Jehova og bag-ong alawiton ug ang iyang pagdaigdiha sa katilingban sa mabalaan, sa bersikulo 2 dayon yon. Papaglipaya ang Israel di kaniya nga mao ang nagbuhat kaniya, papagmayaa ang mga anak sa Sion sa ilang hari. Sa ato pa gitawag og naa ka sa dapit mga anak sa Sion. Og katong dapit nga gipili sa Dios para diha ipahamutang ang Israel nga dili balhinon, mo day katong dapit nga Sion. Unsa ba ang Sion, Brad Deber, kung susihon nato ang mga nakasulat sa Biblia? Sumala din sa nakasulat sa Biblia, Reb, kanang Sion, syudad kana sa Jerusalem, o bungtod sa Jerusalem, niya atong pagapruibahan din sa kini mo gamit ang Biblia, Reb, maayong balita Biblia nga may imprimatur, Ricardo J. Cardinal Vidal, din na ito pagabasahon sa listahan sa mga pulong. Matud pa din una, number 1, ang ngalan sa usa, kabungtod sa Jerusalem. Ikaduha, laing ngalan sa syudad sa Jerusalem. Kumao, matinaw sa Biblia nga katong ang pagdalayg sa Dios nga pagahimuon sa iyang katawhan, kumudaig man, katud ang Israel nga gipili ag dapit nga naa sa Sion. Nga ang Sion nagkahulugan nga usa ka bungtod sa Jerusalem. Og sa ikaduhang punto, laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Pag magisgot og Sion, maura ng Jerusalem, lain ng lugar nga ngalan. O kon bungtod sa gitawag og Jerusalem. Busa diha di ay ang
mga katawan sa Dios nga magdalayg sila. Magbuhat sa pag-awit, magdaig og dala ang mga instrumento nga na mga nagkalain-lain Rev. Oh, nakaron. Tungod kay sila man ang mudayeg. Kung mawali sila, ang ilang wali ba, Brad Jamie? Hesus Kristo ba o Espiritu Santo ang katawhang Israel? Dili yun drive, Jehovah ra yun drive. Ato lang pagkabrabrahan, din sa Deuteronomio, Kapitulo 32, versikulo 3, ngadtos 4. Kay gamantala ko ang ngalan ni Jehovah, pagadakoon ninyo ang atong Dios. Ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid Dios sapagkat matinumanon ug walay kasalanan. Siya matarong ug matulid. Kung mao, sa nakita nato nga sa versikulo 3 di ay igamantala nila o ang pagmantala nila sa ngalan ni Jehovah dili sa Espiritu Santo. Dili pod sa atong Ginoong Kristo. Kalakip na ang titulo nga ang bato. Mao di na si Jehovah ang gitawag og bato sa ilang panahon, sa ilang pagdalaig sa nakasulat sa Biblia. Pero kung aduna may pagdaig og pagsayaw, paggamit og instrumento, sumala sa atong makita sa nakasulat sa Biblia, katubang Israel unya ang ilang pagdaig si Jehovah may ilang gipahinungdan ug maopoy ilang giwali. Kaha kung doon na may magsayaw-sayaw, magdaig, ingon nga sila katawhan sa Dios, may mga instrumento sila. Mupit kaha nga sa kang Jehovah gyapon ang padayon ba nga pagdaig kung mag-ilatag katawan sa Dios, brother? Na, dili gyud Rev. Tungod kay walaon man ang pagwali sa ngalan ni Ginoong Jehova. Mismo siya ang nagsulti Rev, iya lang gipaagi siyang propeta nga si Jeremias. Atong pagkabasahon dinhi sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 ingon niining nakapahayag. Og sila dili nagayud magtudlo ang tagsa-tagsa kataw sa iyang isig kataw ug ang tagsa-tagsa kataw sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova kay silang tanan managpakaila kanako. Gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili nagayod hinumduman ko ang ilang sala. Busa, tinaw ang nakasulat sa Biblia nga kung doon na may magdalayg sa Dios, kung mogamit og adunay mga instrumento og aduna may mga pagsayaw, dili di ay ang katawan sa Dios ilhon nga nagdaig karon kung naa sa kang Jehova tungod kay sa atong nabasa dili na iwali o itudlo pa ang pagpaila sa ngalan ni Jehova. Mo kana ang atong nakita mga mahal lamong tigpaminaw. O karon ni ay usa ka pundok nga gikan ni sa PBCM pero naglain ang gitawag og padim. Nagdesembre man aduna sila'y second celebration nila tungod kay kang master man na nga birthday celebration. Ila pong giawat-awat sondugiro ba? Kay gitawag man nila mo kawatan sa doktrina. Aduna pod sila'y gihimong pagsayaw-sayaw. Og sa mong pagsayaw-sayaw, dili paigo gikantahan gyud ni Hermoines Macarayo pero mo lagi na Maksorban ba nga unsa gining title aning kantaha, brother? Amateur hour base sa atong na-research. Amateur hour. Pero kining iya kanta hour. Title lang sa kanta amateur hour. Atong tan-awon mga mahal namong tipaminaw unya kining nagkarsonis niini iya ning bata nga nagkarsonis kisay pangalan ani nga iyang bata si Nikki. Nikki Macarayo. Na kusog ra ba manaway ni si Jimmy Pinaso nga ang PBCM gumpaon kuno baho na kunong baboy kay na kuno'y daghang nagkaon og baboy kay gidili man lugar sa tua. O gadon na pud kuno'y pagbisyo. Unya sa iyang kabuang abinyag kana lang ang kasuguan. Kung naa may nakita nga nangaon, wala magtudlo si master o kami sa doktrina nana. Kung sila man nakasala, dili kay adto sa lain ipaningil. Karo ato sang lantawon ang kanini ang mura ba pod og nakakuan sa PGT ba niya.
Atong nakita no katong naguyod si Brina Singson to. Iyang giguyod ang usa ka babay kay magchatsa lugar sila niya dahil po'y atong senior citizen nga murag mag-undok-undok ba nga murag mag-untol-untol pagsayaw sa chatsa lagi. Niya katong nataliwad-an nga babay, anak man to ni Hermoines Macarayo. Na kung maningil ta sa kasuguan ang kasuguan isa ra day kabuok. Na ngano nga nangarsonis man ang anak sa founder, ha? Ang tubag anak muingon gid ka nga wala magsugo. Ba man ang inyong baba kugi manaway. Ha? Di ang atua unta kung kinsa ang nakatuman, may magtuman. Kinsa tong wala makatuman, dili damayon ang pagtulunan sa PBCM. Tinuod. Nakaron, kay naningil man siya nga hugaw na kuno ang compound, unya ang imong bata, Macarayo, nganong wala man nimo mabadlong kung pananglitan, kusog mong manaway sa mga binuhatan sa tao. Sa Biblia ba, Brad Kinit, ang pagpangarsonis ba gitugot sa Biblia o gikahimutan ba sa Dios? Atong basahon Rib, ang Bibliang Mayong Balita Biblia, Imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal, diri sa Deuteronomio, Kapitulo 22, versikulo 5, ang gingon. Ang babayi, kinahanglan nga dili magbistig ni lalaki, ug ang mga lalaki kinahanglan nga dili magbistig binabayi. Kay kasilagan sa Ginoo nga inyong Dios ang mga tao nga magbuhat sa ingon. Atong nakita matinaw sa nakasulat sa Biblia nga ang babae kinahanglan nga dili magbistig linalaki ug ang mga lalaki kinahanglan nga dili magbistig binabay kay kasilagan sa Ginoo nga inyong Dios ang mga tao nga magbuhat sa ingon. Nabay luwason nga kasilagan? Di dihara nahugno ang mga pagkinapayas nato sa pagpanaway. Nibulag kuno sa PBCM kay ang ilaha mo'y tinuod busa nangita ba og bikil sa mga membro sa PBCM nga wa magtuman. Nakita nato mga mahalamong tigpaminaw magkaigsonan. Busa kung doon na may pagsayaw, no? Dili di ito sila mao ang katumanan. Kay ang nakasulat sa Biblia, ang Israel man, sumala sa nakita sa Biblia, ug ang nagtukod niining PDM, di man si Hiuba, di pod si Master, di pod ang atong Ginoong Kristo. Pero kung magkinaplo ganin ni sila, si Master kuno'y nagtukod, unsay si Master nagtukod, duha din gitukod. Ang fundamental nato nga doktrina isip implo sa panahon kang Hiuba o sara kakatawan ang Israel wa nay lain. Busa kung ang sa dapit sa kang Master ang Espiritu Santo ang PBCM lang. Kung magyaw-yaw ni sila, ang mga bugokers pod nga ilang mga kauban nisugot nga si Master kuno'y nagtukod. Bao-bao nagsunod sa wali, pero kung pasultion sa wali kung si Master man ay o sana si Master si Jiggy Macarayo. Ano? Daghan mang founder, daghan ding Master kay si Master makanan. Yatong patalingugan nga dili gini sila kadtong gibasa nato sa unan nga Israel kay si Macarayo sila man ang nagtukod nini atong patalingugan. Kining Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated bag-o lang nabati sa atong mga listeners nga pagsugod nato og program dinhi sa IRE. Gitawag ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Sa mga bag-o nga nakabati, Brad Dani, kining PEDM diin maoy atong pagtulunan o relihiyon. Restrado ba gyud kini sa Securities and Exchange Commission? Restrado kini Brad Macarayo o kini na-resto sa Securities and Exchange Commission sa numero 2004 0302-32 o kini narehistro kani atong Marso 6 ni tuig sa 2024 o ang mga incorporators nini o ang mga nagtukod sa mga pagtulunan mo sila si Jiggy Macarayo, si Lloyd Badera, si Junrel Malinaw, si Richard Impedad, si Sarah Joy Lopez, si Jisrael Macarayo, si Rodi Camos, si Ida Panigon, si Romelo Robles,
si Felipe Lopez, o si Joel Hurtado, o si Jimmy Pinaso. O ang mga opisyal ining napili sa mga pagtulunan. Mo sila si ang presidente si Hermoines Macarayo, ang vice presidente si Jason Lopez, o ang secretary si Danilo Nacua, ang auditor si Arlene Macarayo, o ang treasurer si Alili Nacua, o ang usa sa mga official nini mo si Estrella Padron o si Alejandro Badera. Atong napamatian nga matud pa ni Danilo Nacua ug ang mga nagtukod dinhi ug ang nagtukod dinhi si Jiggy Macarayo usam ganing imong anak ug katupang uban. Kaklaro na sa tunga dungog, incorporators o nagtukod ni ini nga pagtulunan. O ang mga incorporators nini o ang mga nagtukod sa mga pagtulunan, o ang mga incorporators nini o ang mga nagtukod sa mga pagtulunan. Oh, onya si Macarayo ang presidente di maoy pundador. Oh, nakita nato mga mahalamong tipaminaw si Master din nagtukod sa ato pa duha na di ang kang Master. Ang PBCM og PADM. Pabuyag man mo. Mo na nga atong nakita og ang priba pa sa pagtukod nila dili pa dugay si Presidente Macarayo ang mutubag nini nga dili pa day dugay ang pagkatukod sa ilang relihiyon nga PADM. Ito ang lahat ng mga gawain dito sa PEDM ay nakaangkla sa Espiritu Santo. Dahil hindi namin gagawin kung hindi siya nagutos sa amin. Hindi namin gagawin kung hindi siya nagutos sa amin. 2 taon pa ang PEDM mula itinatag ito. 2023 December 29 at narehistro sa gobyerno sa Pilipinas March 6 na ang pagkarehistro sa relihiyon na ito. Nakita na to nga matod pa nila nga ang PADM daw nakaangkla. Nakaangkla kuno ang PADM kay hindi daw nila gagawin kung hindi pa kuno inutos sa Espiritu Santo. Di ang nagutos daw nga itayo ang samahang PADM ang Espiritu Santo na ang gipasabot nga Espiritu Santo niya na sa dinhi sa PBCM si Masterman o nakita na to. Pero kung manulti sila, di nakabantay ba nga ang nagtukod sila di ay? O ang mga incorporators nini o ang mga nagtukod sa mga pagtulunan, mo sila si Jiggy Macarayo, si Lloyd Badera. Sila rin mutugan sa pagkabut-buton ba? Ha? Na muna nga atong nakita o niya, ato pong makita nga pinaagi nini, gimerge di ay ang gitawag og yukag naman imbis ni sa una ikag ba na wa na gyud ka ikag kag yukag naman na gi lideran pud sa babae giusa lugar ni atong patalinghugan ang ilang mga pamahayan. Dito sa Mindanao, paano ba sumali or sa kahit saang lugar, paano pa ma-reach out yung inyong opisina? Dito po sa Mindanao na kasama ko po sila dahil po sa isang relihiyon na kung tawagin ay Philippine Association Divine Master Holy Spirit sa PADM. So, katuwang kayo nito? Magkatuwang po kami. Tie-up po ang PADM at UTAGC samahan. Kaya pinagbuklod sa Tagalog, pinagbuklod, pinagkaisa ang PADM at UTAGC. Sa Tagalog, pinagbuklod, pinagkaisa ang PADM at UTAGC. So, ibig sabihin kayong katuwang ng PDM in terms of itong peace and order, in terms of katuwang nila doon sa pagsuplong ng mga kriminalidad. Yes po. Nakita nato nga pinagbuklod daw ang PEDM at ang UKAGC kay sa una na ikagsiman. Karong giyo nila kay universal kuno. Bisag wa pa may universal, title lang na universal na. Puros ba kinapayas na karon kay ang katawhan mandi kuno sila sa Dios sa Espiritu Santo. Muna ilang gipanghambog kanang ilang sistema karon sa UKAGC. Ang pangutana mga mahalamong tigpaminaw kung ibase nato kung ang katawhan sa Dios di ay ibase anang gitawag og NGO, non-government organization man na.
dili man na sa gobyerno. Ni alayon lang lugar diya sa sistema ba sa mga pulis pagbantay-bantay. Voluntaryo. Pero kung katawan sa Dios nga naaday emerge day usahon sa Biblia kung basahon nato ang katawhan ba sa Dios mahimo bang masalaag kung adunay babay nga modala sumala sa Biblia? Ang babay ba mo'y tigpasalaag sa katawhan sa Dios sumala sa Biblia, Brad Jimmy? Ato lang pagkabasahon, Reb, dinhi sa Isaias, Kapitulo 3, versikulo 12, na nag-ingon, matungod sa akong katawhan, ang mga bata maoy ilang maglulupig, o ang mga babay maoy magahari sa ibabaw kanila, o katawhan ko, sila nga mga na nagmando kanimo, maoy nagapasayop kanimo, o nagbungkag sa dalan sa imong mga alagianan. Matinaw sa nakasulat sa Biblia mga mahal lamong tigpaminaw, dili mailimod nga ang ilang gigikanan ang gikan gini sila sa PBCM. Gawas sa adtong nangulo sa sistema sa ikagsi niya karon na yukagsi na. Ha? Busa sa Biblia, ang mga katawhan day kuno sa Dios, ang mga bata mahimong mulupig sa mga gidikanan. Ug ang mga babae bisag babae sila pero mo nay magahari sa ibabaw kali sa katawhan sa Dios unya gipahamangnuan o katawhan ko sila nga nagmando kanimo mo'y nagapasayop kanimo og nagabungkag sa dalan sa imong mga alagianan katumabay nagmando kuno mao kuno na ang nagapapasayop sa alagianan sa katawhan sa Dios sayop padas makarayon nadugangan pagyuglaeng sayop. Kita nato na mga mahal lamong tigpaminaw anong sayop. Kay kini nga pagtulunan hilabihan ka hambugiro. Unaw na agod si Makarayon ay nagluwat sa iyang pamayag nga duha pa kapin ka tuig ang ilang pagkatukod. 2 taon pa ang PEDM mula itinatag ito. Pero sa panggamot daw nila kilala na kuno sila sa buong Pilipinas dahil sa panggagamot. Kaya hindi man daw nila gagawin kung hindi nakaangkla o ang nag-utos sa kanila ang Espiritu Santo. Kung mauna, si Masterman ang Espiritu Santo nga gipamatud-an, kapayaso na din ang Espiritu Santo nga naana sa inyo, ha? Kaya nga naman, ang PBCM sa tinudlang pagkasulti, dili pagani na ila sa tibok Pilipinas nga since 1967 nagsugod. Agkamo na ila na hinoon. Ultimo din sa lungsod sa saan? Sa 15 ka barangay. Kung ipangutanag, nailhan ba mo? Wa, ang uban, kibaw nga gikan mo sa PBCM, pero nangundang, nagtukod mo inyo, ha? Di kay kilala sa buong Pilipinas. Pakinggan natin ang kinibang gitawag og hinambugiro nga pamahayag sa ilang pundador, Hermogenes Macarayo. Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM na isa itong relihiyon na ang lahat ng mga membro o lalo na sa mga misyonaryo at mga misyonarya manggamot. Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM na isa itong relihiyon na ang lahat ng mga membro o lalo na sa mga misyonaryo at mga misyonarya manggamot. Mga kaigsunan, ito ba'y kapanipaniwalaan? Dahil sa 2 taon pa, sobra sa 2 taon. Pero kilala na kuno sa buong Pilipinas dahil sa panggagamot. Ang PBCM may original diha nga ilang nakopyahan sa pagtambal pero dili ingon niya na ang pag-approach sa mga tao nga ikinapayas nimo himong center of attraction nga giingon dayon nga mura bitag pamation hurot ang mga masakiton pagkaayo. Ikanagong kilala sa buong Pilipinas dahil sa panggagamot. Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM. Karon, di na kinapayas. Ludon ba ipuntaan na? Ang uban, nagsuka-suka na sa kaluod oy. Nga karon, ang atong susihon, karon, sa Biblia, Bradeber, aduna ba'y gitawag og hambugiro nga mulutaw sa uling mga adlaw nga usa sa katumanan na si Hermogenes Macarayo. Gitag na ba sa Biblia nga dunay mga hambugiro, Brad Deber? Naagitag na sa Biblia rin nga doon yung mga hambugero. Kalakip na niini, sila si Hermogenes Macarayo, nagtukod ng PADM. Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM. Niya ato pagkapribahan rep, din na ito pagkabasahon sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 1, lapos versikulo
5 ingon niini ang nakapahayag, apan sabta kini nga unya sa kaulahi ang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kay ang mga tao unya magahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro. Klaro kayo. Hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Dios nun. Walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo. Mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, nga naghigugma sa kalipayan, inay sa Dios unta inoon. Nga nagabaton sa dagway sa tinuuhan, apan nagapanghimakak sa gahom ni ini. Likayi kining maong mga tawhana, so palikayan di na rin ka na mga taong hambugiro, base sa Biblia nga ato ang nabasa. Sa versikulo 2 sa kapitulo 3 sa ikaduhang Timoteo, nakita kay ang mga tao unya magahigmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro. Busa tanang klase nga masukyon ang uban sa ginikanan, mga tampalasan, walay igabalos, dili daw Dios non, tigpagawal, mga hinapi pa. Unya sa bersikulo 5 ang uban sa nakita nato sa Biblia, nagapanghimakak sa gawom nini, likay kining maong mga tawana. Aduna po'y ang uban nga nagpanghimakak sa gahom ba nga wala na lugar ng gahom. Sa Biblia, unsa ng gahom? Ang gahom, mga mahalamong tigpaminaw, para gamiton sa pagpag-ayo o balatian. Ayan ang puriba nga dili pwedeng ipanghimakak ng gahom. Brad Kenneth, hain ang puriba. Atong basahon rep diri sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod 2 ang gingon. Unya ang napulog duha iyang gipatigom og iyang gihatagan sila gahom og pagbulutan batok sa tanang mga yawa og sa pag-ayo sa mga sakit. Og iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios og sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Nakita na to sa bersikulo 1, gitinaw sa nakasulat sa Biblia, ang napulog duha gipatigom ni Kristo. Yang gihatagan sila kagahom og pagbulutan batok sa tanang mayaw og sa pag-ayo sa mga sakit. Gahom di ay nga gihatag para sa pag-ayo sa mga sakito. Yang gipadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios og sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Pero mulutaw dan ni sa ulay maadlaw nga napoy mga hambugiro og ang uban ilang ipanghimakak ang gahom. Kini sila wala ni sila manghimakak sa gahom. Pero sa gahom nga ilang giuptan naghinambugiro. Dahil kuno sa panggagamot nila, nakilala na kuno sila sa buong Pilipinas. Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM na isa itong relihiyon na ang lahat ng mga membro o lalo na sa mga misyonaryo at mga misyonarya manggamot. O siya nakilala nang hambog sa gahom. Ang uban gipanghimakak ang gahom pero kini sila hambugiro sa gahom. Ang problema, naayo ba? Usa sa ugangan ni Marvin Lintapa nga usa sa mga ministro, inahan sa iyang asawa, buot magpatambal kang Hermogenes Macaray kay nagpasiatab man nga dito kuno sa libungan, dito sa dapit sa North Cotabato, sus, daghan kunong mga masakito, naglinyag kuno. Iyalang kunong kuanoy, kanang gitawag ba, og electronic power, o saray ang ikapon. Hurot na tanan, maulian, di. Karon kay gikan man sila sa libungan, sus, nalimbungan. Di, ni-try ang asawa ni Marvin Lintapa, og sa igsoon siyang asawa kay ang ilang ina nagmasakiton man. Tanawa gani, imbes ang tagtungod mo itambalan, ang sinina sa masakiton oy, iyang gitambalan. O niya, naayo tong sinina man to. Iyang gipapasuot ni makarepertig kahambugiro ni bataana. Niya, naabtan, nalangan hinon tulo kaadlaw suot-suot, wa man, nidako na hinong sakit. Gipaadto na hinon sa hospital. O niya, kamusta man ang kahambugiro kilala sa buong Pilipinas? Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM. Niya, atong lantaon, ug atong pamation. Ako to si Marvin Lintapa,
Dito manggod sa Nueva Puersa, Libungan, North Cotabato, gidungog manggod nga nanambal si Macarayo gamit ang iyang sinina. Mao to nga misulay mi sa iya sa pagtambal kon maayo gid ba. O nagpatambal mi sa iya miadto nga akong asawa sa iya ug akong bayaw nga si Christine. Unya kay giingnan naman sila nga ang sinina sa kong ugangan si Leonardo Cano, moray iyang tambalan. Pag human ni Macarayo og tambal sa sinina sa akong ugangan, mo to gisot sa akong ugangan, ang sinina mga tulok adlaw, ora gyapon ang iyang gibati. Wala man gyapon Olivio ang pagtambal ni Macarayo, bisag gisuot na sa akong ugangan ang sinina niya ang gitambalan ni Macarayo, wala man gyapon Olivio. May grabe naman hinoon. Gidala na mo ipa-admit sa ospital. Kita mo na wala kunoy Olivio o Alivio, mga mahal lamang tigpaminaw, kilala sa buong Pilipinas ang walay pagka-alibyo. Unya, imbis ang masakiton mo itambalan, ang sinina, mahinoy gitambalan, ipasuot-suot ba, nanubra, sumala sa Biblia, wa na magkadimao. Kaya mang awat-awaton ng tato kang Apostol Pablo nga dunay tapis, upan nyo nga nahidapat siyang lawas na ayo, ang iya, di na oy, ang sininas masakiton, yang ipasuot, unahon niyag tambal. Unya, ang sinina, pag natambalan yun, naayon ako. Ipasuot ito, wa man gapon. Sus, ni grabe rep. Ni grabe hinoon. Nga niya pa usa kanhi kini igsuon sa PBC niya nadala po nila si Indoy Sumalinog. Ang naitabo ang iyang asawa ni naman kanato si Ima Sumalinog, no. Gisgutan nato ni labi na sa pamilya, no, dili tungod kay gidaot nato ang imong bana. Ang purpose na kinapayas mo kilala na sa buong Pilipinas dahil sa panggagamot. Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM na isa itong relihiyon na ang lahat ng mga membro o lalo na sa mga misyonaryo at mga misyonarya manggamot. Kung pakinggan natin mga giliw naming tagapakinig, walang sakit ba? Lubos o ang lahat ay kamta nila ang kaayusan ng karamdaman? Maayo na ba ang ilang balatian ba? Pero di ay, naadto sa ospital kay nalangan, namatay hinoon. Niya atong tanahon og basaw na to ang caption panawagan sa iyang igsuon ba, Deber? Yareb, mo kini ang panawagan sa igsuon ni Diosdado Sumalinog atong pagabasahon mo kini. Ayang igsuon rin mo si Francisco Sumalinog, mo kini ngiyahang gi caption rib sa mao nga mga photos ni Diosdado Sumalinog. Yang igsuon, matud pa niya din ni Reb ni Francisco Sumalinog. Mayong buntag sa akong mga kahigalaan parente. Manukto ko sa inyong tagsa-tagsa nga kasing-kasing para sa operasyon sa akong igsuon nga si Diosdado Sumalinog nga tua sa balay Tambalanan sa Cagayan de Oro. Nidyud namo ang inyo kinasing-kasing nga tabang bisan sa ginagmay matigom raunya na. Mauni iya GCash number. Display pa yung mga numbers din ni Reb. Unang-una din mo kini 0991-4305-683. Ug dugang pa, ikaduhan niyang numero 0910-5609-257. Oh, sa panawagan unya nag-agi man ninyo sa tambal nimo Macarayo na kumusta man kilala sa buong Pilipinas? Dito sa buong Pilipinas kilala na ang PEDM. Labihan kakapayas hambugiro, ha? Muna nga kung doon na may katauhan sa Dios nga magdaig unya magsayaw, di pud ni sila. Kay katong atong nabasa sa Biblia og karon mang panahon na sa Espiritu Santo, mga kawatan man ni sila sa doktrina. Nya manaway pa og ang uban nakalapas sa PBC pero di iyang anak nangarsunis. Ay kitaon mo. Dili na to ipakita diya niya na kay kung mag-iunana ta na perfect diya nga atong pagtulunan. Kay nganong diha man dapita atong ipanghigo. Ikong pananglitan, mga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw. Nga kung si Master di ay ang nagtukod niya na, nganong nagbilin man si Master o usa ka ebanghilyo nga di riragyod sa PBCM nga mga magawali o nagawali kung mag-isti ka, magpadayon ka sa imong pagbarog. Ikaw may pamation pero wa na ka magbarog diya naglain ka di man ka ipapamati ni Master. Niya itong patalingugan ang payag ni Master. Kinsa man ning tingog amo ni niya inyong patalingugan.
Sunod na, wala na ilain ka. Namuyagyag. Sa kinatibok ang sangasot. Ang rally lang sa BBCM. Ang tao maminaw. Kahit ang tagadasdaton sa iyang tagwali, gomer mau ang dobiya. Kahit wala magwali ang BBCM, na nagpataka, na nag-unsa, para ikasumbong sa iyang tagwali, ang libro. Pwede. Ito ha. Kahit ang BBCM, gagaitad sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi man nahali ang BBCM, ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka ha. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa kalibutan, bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Kaya inyong kuminawan, ang atong lagi karon sa break science o break Asa daw gipapabanti ni Master ang mga tao sa PADM, sa PBCM? Kita mo na, lalison ba na ang pahayag ni Master nga gibilin niya? Pagpriba na busa, punggak ang tanan nilang mga argumento. Kung maingon ka nga, ang pagdaig sa katawan sa Dios, sagulan ba di ay og kinapayas? Unya, nailhan mo sa tibuok Pilipinas, nga ang PBCM, ang original nga nagwali sa Espiritu nga inyong gikawat, nagsugod 1967, kini ang katapusan lugar nga sistema nga priba. Nga ikaw mismo ang nagisgot nga 1967 ni gawas ang PBCM. Di pagani na ila sa Pilipinas, kamunay na ila na hinoon sa tibok Pilipinas, wa pagani maila ang PBCM. Di atong patalingogan. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sayuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister, ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. O nakita nato na ang regular nga wali gyud ang pagpatik sa Espiritu Santo, wali nga pinanguluhan lugar nato, nga gitudlo lugar ni Master. Imo pang gi-quote nga di ka mauwaw na since 1967 na rehistro 1971 na legalize lugar sa pangagamanan. Unya priba nga kanang inyong giwali nga Espiritu Santo kinawat na diri, di mo mauwaw, kamoy katumanan. Ug matod pa nila ang mga makapal na mukha na nagbabalita ng Espiritu Santo pero ninakaw sa totoong may-ari ang PBCM na itinatag ni Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Busa mga kaigsunan o mga kagalan ng mamahal mong tigpaminaw mong gipanghinaot nga sabtan ninyo ang kamaturan nga tinuod man nga kung magdaig ta nga katawhan ta sa Dios, magdaig ta sa Dios, diyan gyud sa matuod nga pagtulunan dili pod kadto sila nga kawatan sa doktrina unya hambugiro pa manulti. Hangtod diha ang among ikalagad kaninyo o kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio o sa kalusab sa among magtutulo Divine Master Tomas Dini Sr. o sa ngalan usab sa kaubang mga ebanghilista. Kiniusab si Brother John Kenneth L. Mangalos. O kiniusab si Brother Jimmy Lintapa. O kiniusab niyo igsoon Ebanghilista Brother Dib Sirisaba, moingon na lamang hangtod sa sulod nga higayon sa samang takna o sa samang istasyon. Dagang salamat sa iyong pagtagad mga kahigalaan ug mga kaigsunan.